verse 4. Panultingon, chapter 14, verse 4. Kung walay hayop nga muguyod sa daro, walay sulod ang imong kamali. Apan kung aduna, mapuno kini sa abot. So this is the word of God. Ang yang matag usa sa pagpamungko. And now, let's prepare. And I know, ma-prepare na itong kasing-kasing diha. So, atong i-focus atong una ug atong kasing-kasing sa word ni Lord. Ug atong palakpakan ang buhi ng Dios sa kanyang kasuoran. Okay, may gabi tanan. Praise God, palakpakin Diyos sa inyong kasuoran. Mayo ba ang Diyos? Happy na 2021 Nixon. Pabiling niya pumayo ang Diyos itong ginabuhi. So, atong topic karon, strength like an ox. Kusog nga sama sa baka. Ilang ta baka? Sa English, mga akong gibasa sa English, ox ang iha gipsulat dito. Oxen ba? So, sa ato adres Pilipinas is kalabaw man gyud ang sagad nga mudaro, gidaro ba kalabaw. Pero sa laing nasod is baka ilaha, wa sila kalabaw sa sagad sa Israel, wa sila kalabaw ang idaro, baka ang ilang nabatasan. Doon na sila 12 kaparisan nga puro turo yung baka, ilan ang linyahon. Maglinya ng 12 kabuk baka na turo, din mo na ilang taklayan o yugo. Dili yugo nga baliko, o dili yugo nga tanos ang ilang yugo. 12 kabuk baka ang tutangan anak. So, kung madili 12, ikabot 12 imo ang turing baka, taga-Israel ka, pwede lang duha. So, sagad yun, ang gamiton sa Israel, duha kabuk baka na maguyod sa kanang daro o kanang taod ba, bargas sa tuwa. Kailangan ta. So, karon atong tun kay need kayo ta og strength, labi na ron panahona. So, muna ang title na to karon is strength like an ox. Ang kusog nga sama sa kusog sa baka kanang iyang pagdiraba. Doon na gunay kusog nga iyang gigamit. So, nindot isa nga topic kay haom ni sa ato ang kinabuhi karon nga daghan kay makadiscourage nato sa atong palibot. Back to back niglingi nimo discouragement. No, disgrasya diri, disgrasya dito. Sakit diri, sakit dito, napatay diri, patay dito. So, murag kada pamati nimo na mga bad news, puro maka-discourage ba? Laksa lang kayo magadong karon og mga pang-encourage nga mga news. Diha rin mo na banong sa church. Sa maani. That's why atong klarohon, kung unsa mo'y nakapakusgan aning oxen o kaning baka, kung ngano nga mapuno ang imong kamalig. No, dili na sa literal. Atong sabton ni ron spiritual unsa ang mga punto ani. Unang-una, nganong nakusgan ang baka? Una, muni. Naa siya gitawag og refreshing strength. Kanang kusog ba gikan sa na-refresh siya. Unsa man nakapa-refresh niya? Ang kalabaw bisan pag init kayo nimo na at kas kalabaw usa, ang kalabaw bisag init kayo na siya yung idaro, pero kung imo nang palunangon dito sa lunangan, makahulog na sa tubig igsoon, mabalik ang yang strength. Ma-refresh siya. And like sa baka, dili man siguro palunangon ang baka, pero if imo siyang paimnon, kay init kayo siya, gibulad, imo siyang paimnon, ma-refresh ang baka. Diha sa nagkuha og kusog sagad. Kanang ma-refresh siya. Now kita, kung i-apply sa ato kinabuhing Kristohanon, if dili ta ma-refresh sa ato ang strength, na, wa tay kusog kung saan pagbira, wa tay kusog kung saan pagpit promise. Diba? Kung di ka ma-refresh, kabalo kung saan maka-refresh lang nato, dili nang kadaghan imong kwarta, dili nang kadaghan imong butang, dili nang kadaghan imong yuta, dili nimo kanindot og balay maka-refresh nimo. Ang maka-refresh nato ang pulong sa Dios kay mo nay tubig nga kung makadungog ka na ma-refresh ka, and then mo nay makahatag na tog strength. Now sulay lang gyud
nga dili na ka makadungog kayo sa pulong sa Ginoo, mahuyang gyud ka. Unsay may tabo sa taong mahuyang? Dali kayo sa yes. Ang mga taong weak, dali kayo ng yes. Kana bang mutando? Sa usay example ani, Brad, inom ta? Okay? Yes. Weak man. Nasabtan ba natin ikson? Dali kayo na sa tando. Lisod kayo ni ang pagbalibad. Ano man? Kaya wa siya strength nga gikan sa pulong sa Dios. Nasabtan ba natin ikson? Sa ato pa, ang refreshment sa ato ang strength, sa ato ang pagtuo diya sa Dios, is kanang sige ka kanong sa pulong sa Dios. Now, kabantay ka nga kung dili ka kanong sa pulong sa Dios, or dili man siguro ka makatuon sa pulong sa Dios, is murag muwik ka. Sa mga desisyon nimo muwik ka. Gamay lang mudaldal nimo, gamay lang barkada mo kubit nimo, manigarilyo ta, mag-inom ta, magsugal ta. Dali kayo ka makatando, sige kuyog ta. Ang mga taong weak, dali kayo ng yes. Pero ang mga tao na dunay strength nga gikan sa pulong sa Dios, makayes siya sa Panginoon. Pero muno siya sa mga dili pang Ginoo. What sabot? Strong siya. Na siya kalig-on. Yun ana ang ox, ang baka igsuon. Pag makainom siya, na-strength niya. Makabira siya sa taod. Wow. Christian, Genesis family, let's apply nga dili nato baliwalaon ang pulong sa Dios. Kay mao ni ang refreshment nato. Now kung walay pulong sa Dios, dili ta ma-refresh. No, bisan pag sikatan og Facebook, sige ka YouTube, pero kung biyaan na punin mo ang pulong sa Dios, dili ka ma-refresh. Siguro malipay ka, daghan kayo kang notification diya sa imong Facebook, daghan kayong ni kuan nimo, murag ni message nimo, then mura nakagkilig. Dili lang diya kutob ang refreshment nimo. Word ni Lord ang maka-refresh nato. Second igsoon, kung ngano ang ox na sa strength kusgan siya. Dili lang kay ma-refresh igsoon, but kabalo mo unsay nakapakusgan sa baka? Ang gahi. Ang gahi mo makapakusgan sa baka. Ano man? Just like for example, guyod siya og naaman yun na sa PC o yugo, yung PC paingon dito sa daro. Kung gahi gani ang daruhon, for example, Laguna, yung daruhon, gahi kayo, mugamit siya kusog. Buat pasabot, diha sa makusgan kung gahi. Nasabtan ba na to? Now, dili siya makusgan kung humok lang. Ano man? Ay, sayo naman kayo nang lakaw-lakaw. Kung humok lang ang daruhonon. Pero ma-practice ang iyang kusog, makusgan siya kung gahi ang iyang birahonon. Ano man? Mag-unat mo nila siya. Maghinay mo na sa tikam. Para madalang ito niya. Huwag pasabot, kung naay gahi niya sa luyo nga iyang gibitan, mo'y nakapakusgan niya, mo'y nakapadibilop sa iyang strength. I-apply natin ito yung kinabuhi igsoon. Ganong ang topic na ito karon? Strength like an ox. Gusto ang Diyos nga sama ta anak. Nga kung naakay gibug aton gani, naakay girahonon diyang gahi kay suluyo, gidibilop sa Ginoo ang imong kakusgan. Usahay sabton man nato nga ug naay gahi natong dalon, pamilya nato gahian ni Lord. Kung pamilya tablo kung inampo gahi man kayo, igsoon gidibilop ra imong strength sa Ginoo. Dili gusto ang Ginoo nga if mugahi ang baka, kabalo ka ang karabaw ang baka, idaro na siya. Wa jud na siya panahon nga matras bisan pagahi. Ngano man? Tulura gyud kalatigo ang buhaton sa magdadaro. Kanos ang latigo ang magdadaro? Panahon nga moatras ang kalabaw kay di niya kaya. Pitkan dayon na. Sabtan na to. Anak dayon na magdadaro. Diba? So kung yung i-apply sa itong ginambuhing Kristiyano, if nakay gahi karon gipitan, nakay mga problema o sa mga struggle na para nimo is gahi kayong gitaron, murag nawala imong strength, matras kas pang Ginoo, pitkan kas Ginoo. Nasabtan mo na to? Latiguhog ka. Ano man? Ni-atras mo ka. Ayaw ka atras. Ganong nakakusgan ng baka, kay wa siya i-atrasan. Grabe. Wala i-atrasan. Dili siya magpaabot o latiguhon. Unat siya.
Muna siya. Pero sagad sa kalabaw igsoon, usa siya muna at tiguhon. Now, i-apply na ito sa itong ginaming Kristohanon. If na ay mga problema, sagad ang Christian, usa kong muna at pangalaga. Na i-disgrasya, na ipatay, na yung mga kagulyang na, usa pa sila muna. Buot pa sa buot galang tigunan. Okay lang yapon. Basta kay wala ni atras. Amen? Inanay mo tapad yung atras. Para dili kalatig humayo. Dili kalatig humayo kung matras ka. Aw, kung matras ka, latiguhon nino ka. Maayo masuko man ang magdadaro. Unsa man ning matras man. Gusto mo kung madaro ni. O di ba? Sa to pa, kung naay gahi, makapagusgan na nato. Just like for example sa pulong sa Dios. Gahi gyud ang pulong sa Dios. Gusto gyud ang Dios nga mukaon ta gahi. Ngano man, ang gahi nga kalanon mo'y makapabaskog nato. Na magtrabaho ka, kaog linugaw. Ya manapasay ka, ya lugaw ra buntag utuha ko lugaw. Lugaw po na imong kusog. Sa man ay mo tulog ni kampo. Pero kung gahi mo pagkaon sa mais, buso kayo na busog, di una kayo ni mo anak. Ina na igsuot. Kung i-apply ni mo sa kinabuhi Kristohanon, ipulong sa Diyos para ni mo, nakadung ka, at ay na naginting magkudalunggan, abot mas kung kasing-kasing, correction na yun ako. Dawata. Ang tambang ni mo dawata. Ano man? I-develop sa Ginoo ang imuang strength. Ayaw katras. Kay gahi ang imuang nadungog ug nakaon. Ang baka, ang karabaw din ang matras. Ano man? Ang matras, pitan niya po siya. Na for example, na koreksyonan ka sa pulong sa Ginoo, na walihan ka sa pulong sa Ginoo, dahil matras ka, kay murag diskalis ka. Dili gusto ang Diyos, anak, gusto ang Diyos mo panayon ka. Ano man, matras noon ka, kaya nasakitan ka sa pulong sa Ginoo, pitik na po. Latigo na po. Ang gusto sa Diyos, nga mo gawas yun ang imong strength. Mo ipagawas yun sa Diyos ang imong strength. Pinaagian ng kagahi diha, ngayon ibuyod. Amin, nasabdan mo na ito. Pwede magbalakpakan natin itong buhay na Diyos. I-develop na rin ang atong strength. Ang ato ang pailog. Koreksyon na sa pulong sa Ginoo, i-develop na sa Ginoo. Hindi siya gusto nga matras ka. Christian, if makanong kag mawali nga sakit, ayaw ginag-atrasi. Ang gusto sa Dios anak, uwok ka, mulakaw gyud ka, birahag yun ang gahi. Wa na'y atrasay. Dili uso sa Kristohanon ang luuran. Napabata diha. Kanang mga gahi, mo na makapangluon nato. Pero sa Christian, walay uso ang luuran. Kaya nasakitan siya, kay gahi iyang nanungo. Ang gusto sa Dios, lakaw ra. Kana manggong ang atong Ginoo, murag siya ang gadaro nato. Siya ang kapadaro nato ba? Siya nang mulabtik nato. Hindi kita mo itigbira. Dili pwede nga ang kanang agalon o kanang siya mo'y nagdaro, dili pwede nga ihang tabangan dito tulod ng baka o karabaw. Gagunay tara na siya sa taon. Sige. Kaya, daro niya, di ka mo lakaw, pitan di ka. Para mulakaw gyud. Gagunay tara na siya, wag gyud magdadaro nga. Ginyaan tong tao dong gitulog tong lubot sa baka o karabaw. Sige ba para kuan. Dili na nang Ginoo igsuon. Nga murag maghulat kas Ginoo sa mukha ni Gus itulog sa Ginoo. Gagunit na ang Ginoo. Katanaw ang Ginoo. Sa akong giyon katulo mulabtik ang magdadaro. Katong matras labtikan. Napay kadua. Kung mo pingis ka, di ka mo tarong sa imuhang pagdaro, titik na po. Di ba? Kaya naman na igikan diris ilo nga pisi, nga gikuptan sa amo. Amo liko, dahil ka, damnuto ng ilong. Dahil pitkan bagyo itong diris tiyan. Kasabtan mo na ito, katuluran na ang pitik. Unsa pa, nga pupitik. Mupitik ang magdadaro kung muhunong ang kalabaw o ang baka. Pag muhunong siya, kung murag itapulan, pitik na po, kay gusto sa amo. Lakaw yun. Para nga dunay abot. Nasabtan mo na ito igsuon. Sa ito pa, kung ito i-apply itong ginagawin Kristohanon. Dili ka pwedeng matras. Kaya nasakitan ka, gahit kaya pulong sa Diyos. Di po ka pwedeng muhunong. Di po ka pwedeng muhunong.
Dili ko ka pwedeng mo simang. Kinahanglan na kay tarong yun nga paglakaw sa pagpangalagan para walay pitik. Mapitkan man yun ta basta pagpangalagan ni mo sa Ginoo simang. Tabako sa ko dire, simba ko Domingo. Sugal sa ko dire. Prayer po ko Merkulis. Manari ko dito. Apil po ko prayer warrior. O ginana na mo paglakaw sa kinabuhing Kristohano. Pilit ka na yun. Pilit ka na yun. Ang Diyos dili siya mahimutan na. Kaya gusto man siya nga di yun ka mo tipas. Nga naman, para mapuno ang atong kamalig daw. But pasabot, dili gusto ang Diyos nga gamiton nimo ang imong strength para itipas, gamiton nimo kusog para itipas dito sa mga lain nga tipasanan, sa mga lain nga dalan nga dili pang Ginoo nga dalan. Nga naman, gigamit nimo ang financial blessing ni Lord, ang kusog ni Lord, imong na misyos, kanang pulong misyos, wala nimo nagamit og tarong ang financial blessing ni Lord. Gusto ang Diyos nga para mapuno ang imong kamalig, ang financial blessing nimo, kana bang maghingapin ang atong panalangin, dili masiguro si kwarta, pero naghingapin, kalipay, naadiha, panagdait, naadiha, sa iyong panimalay, way kagulyang. Gusto ang Diyos, ana nga muna'y magpuno. Abi ninyo kanang kamalig nga punon, is punon lang kwarta. Ang kamalig na yung isgutan, ato ang panimalay, atong pamilya, nga mapuno sila sa kalipay, walang hiusa, wala lang mga kagulyang. Dili kay pag abot dito ng lupa ng mga kalahag pinggan, mga kutsara, tuwas atop, mga tulbong. Puno ba ang kamalig? Blessing ba na? Bisa pagdaghang kagkwarta, mga nga tulbong, puno mga TV, mga pinggan, mga tulbong, mga buwak ng baso, mga cellphone, paglabay. Dili na matawa og puno ang kamalig, dili na matawa og blessing. Kuyaw na siya, latigo. Latigo ti kana. Pingis mangug ka. Ikaduha nga ay katulong ikuhag strength igsoon. Dili lang kay makakuhag strength ang ox sa gahi, napa. Makakuha og kusog o strength ang ox or ang baka sa yugo. Yugo. Ngano man yung dili pwede nga ang pisik gikan sa taod ihukot das dalunggan. Yung dalunggan mo ibira. Putol ng dalunggan. Dili pud pwede diri siliog, dili pud pwede diri sa paa. Ihukot ng pisik, yung bitad siya. Dili, tauran gyud siya og yugo. Ngano man ay suon para haong gyud sa pagbira. Kita mo karabaw maghiktan dias paa, wala yugo, nga gadaron tagiya. Or diri sa ikog ba? Or sa sungay? Di hapon. Ana-ana naman ang trabaho na. Tabla mo sa gdinira. Nga naman yung makusgan siya tungod na siyugo na nadiri. Pilimero ana, ang kalabaw ng baka, kung praktison siya, may tiniktin siya. Tungod kay dili niya kaya ang kagilok sa yugo. Wala siya maanad anang yugo. Nga ipansak diri. Pero sa nagtungan-tun niyang itrain, muna itawag nilang ato sa ning imanso, ato sa ning daro-darohon nining mga humukon, or dili sa nato na ipadulot ning taod. So ang mumanso ana ang tagiya is iyasang ipalutaw ng tao, dili sa niya ipadulot. Dahil ipaguyod-guyod niya. Ngano man, kay muliksi-liksi pa man akong gahi. Basing ka experience na aning daro ba? Kaya ako sa una, balaw ko linagas ang mong karabaw. Pag daro na ako, bago pa po kong ka-practice ato, una itong dalagan igsuon. Kaya ako maggiduot ng taon. Para gagudulot umayaw ba? Ako yung gyanaan, di ba? Kaya gano'n ko. Naago ng pagpaminaw niyang gahi man niya, bago pa itong ipraktisan, ulpot, dalagang kusog. Kapit mabali ang mong taon. Tablaw kong linagas. Yun na ang dili pa siya manso, dili pa siya anad ba? Pero kung maanad siya, hindutag agi, tarong kayo. Dili siya mong ikis-ikis. Muna, unsa mo nang yugo diha? Nga makapakusgan na to, pulong na sa Diyos.
Mo bitaw niyo siya, dool ka mong tanan nga gipuyan, gibukatan, sa iyong ipasan. Kay papahulayon ko kamo, isangon niya akong yugo. Ipasangon niya ang pulong sa Dios. Di ba sa yugo na duha na katumoy, diri ug diha. Gabahin na sa kuan sa kalabaw, na aksyon na siya bahog. Ngano man, Genesis na usang tumoy, kanang usang tumoy is Revelation. Bot pasabot tibuok Bible. Makapag-usga na nato. Kanang PC diya nga nakakunik diya sa taon ang atong pagtuo. Sa to pa, if nakakagituuhan na maabot sa imong kinabuhi, kinahanglan connected na siya sa yugo sa pulong sa Dios o kanang imong gituuhan nga maabot sa imong kinabuhi. Dili pwede nga makakunik na sa imong huna-huna tapos imuhang pangandoy. Ay, gusto ko, Lord, nga mudato ko. Pero sa imo lang huna-huna, walay prinsipyo sa Bible nga imong ibasihan. Wala ba'y pruiba nga sa Bible imong ibasihan. Ang imo lang kaugaling mong kaalam. Ay, gusto ginakong maabot ng akong gikabot. Kung pasabot, nakakunik ra dili sa yugo. Pero kung connected sa yugo, sa pulong sa Dios, ang atong mga pangandoy, kayang ihatag sa Dios ang atong pangandoy. Kaya nakakunik man tas yugo. Mabira nato ang pinakagahi. Strength like an ox. Kusog nga gikan sama sa baka. Muni gusto, muni ipangita sa Dios karon sa mga Kristiyan. Nga naadani. Ngano man, para mapuno ato ang kamali. Di ba kung ang kalabaw dili pa tumanso, mo itin-itin siya, umanya-manya, kay dili pa man siya anan. Na atong i-apply sa kinabuhing Kristiyanon. Di ba pag una natong faith promise, is parang 18-18 ta? Agi, faith promise na po ni. Agi, halad na po ni. Agi, anniversary. Agi, raffles. 18-18 na. Kung saan pagkapuno sa kamalig, kung walay daro, igsuon mapuno atong kamalig. Kung dili ta mo 18, mudaro gyud ta. Para nga natay abot. Buot pasabot, kung naadyo kay pagtuo, kunik sa pulong sa Dios, yugo, kinahanglang bahawan, makapugas ka, puno imong kamalig. So, unsa may ato ang mga halatagan, ayaw iiktin-iktin, kaya pakanaanan. Ang gusto sa Dios na maanad yung taghatag para mapuno na atay balik ng panalangin. Amen? Dili yung mahitabong mapuno, di yung mahitabong makadakong ani ang magdadaro, kung ang iyang kalabaw mo iktin-iktin lang, wala sa hawan mapugsan. O kinana punta, muli kay tas, hindi ko anak kay hatag na muli, mahutdan mo ko ini. Kung imo huna-una na mahutdan ka, urot yung tinuod. Pero kung imo huna-una, ginahurot ni mong hatag, hugas ni mong sama, nagidaro ni mo, daro. Nya namanso na ka sa paghatag, more blessing ang pabalik sa imo. Muna yun niya, nga kung wala gani ox nga maguyod sa daro, di gyud mo imong kamali. Pero kung naa gani, kung aduna, klaro kayo mo puno ang imong kamali. Genesis family, klaro kayo nga atong mga sulanan puno sa Ginoo. Next 2021, bisan magani 2020, doon na magani mga blessing naga puno-puno sa tuwa on sa pagha sa 2021. Kung dili nato paluagan, kung dili nato tipasan, kung unsa may halatagan, faith promise ba unsa pa mga pagdasig para sa atong anniversary, ay kung dili mo nalikayan, klaro-klaro nga mapuno niya ang atong mga bulsa. Amen. Nabatay strength na nakuha karon gikas tulong sa Dios. Okay, God bless Genesis family. Hinumdum mo sa mong baka sa una. Kuan, among balay sa una, may tubig. So, kinahanglan may matos tangke. Bisa kung nagkabalot sa among balay, layo tong tubig. Ya karon, mga bata pa man may, so ako may nagbalin sa baka o nagpainom. Kaya di man ko ganahan magabihan, kaya mahadlok lagi kung magabihan kay layo kaya to. Bali na kung pulupaan, ibira ng baka. Pag birahon yung baka, kuan lang ilong, sakit lang ilong, gahi sila. Bay na huna-huna, karon kaya akong nahuna-hunaan, piti-piti na ako nagkadaghan, makapulo na bay ang lubot, o kaning bunal, katuro ko yung pisi, kaning baka is dasig yung nakaw, di dalagang paangat. So lipay ko,
Apas ko, dili ako may gabiras baka. So, dili lalim ang mapiktan ni Soon. Kaya sama sa baka, kung mapiktan gani ang karakter, dahil dalagan, pauli. So, ingon, kung atong i-apply sa itong kinabuhi, usa arguta mo dasi kung pangalagad, kung naay daghang pitik, nga, naabot sa itong kinabuhi. Daghang klaseng pitik, dili ra na, kawaladon, apil ko na nga, balatian, problema, pagsulay. So, diha ta mo paspas o pangalagad, kung naana. So, I hope nga dili na ito na praktison. Bisag walay mga pagsulay o problema, bisag walay balatian, paspas niya punta mo alagad sa Ginoo. So, na-bless ba ang tanan? So, atong pangandoyon ang strength like an ox. Amen? Ato ng pangayoon, karong gabi na sa Ginoo.